Patay ang usa ka tawo nga misukol sa mga pulis dihang giserve ang warrant of arrest batok kaniya. NBI muhimo sa ilang kaugalingon nga investigasyon sa pagpatay sa usa ka 17 anyos nga estudyante sa San Carlos. 5 ka tawo na kuryentihan dihang nasangit ang boom sa truck sa linya sa kuryente. Amahan og anak ug siyam ka mga tawo nadakpan sa bypass operation sa Lapu-Lapu. Gipirmahan na sa presidente ang balaod nga magtukod sa 7th District sa Cebu. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. 5 ka trabador ang naangol human makuryentehe samtang sakay sa usa ka boom truck nga nasangit sa wire sa kuryente. Kulbahinam nga video sa pagkirig sa mga trabahante nakuha sa amateur video. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Wadam ha sa 5 ka mga sakay sa bomb truck nga may kargang container van nga makuryentihan sila dihang nasangit sa wire sa kuryente ang gisakyan nila alas 5 ang takna kagahapon sa barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla. Sa amateur video nga kuha nilang Binhamin og Bismarck, makita ang 3 ka lalaki sa luyong bahin sa container van nga mikirig samtang ang 2 tua atubangan sa boom truck. Wa may kay bawa to mamatay ba tong mabuhi kay ang usa diri among permiro namong gialsa ko ato siya kanang wa na gid magliho kay sunog yang lawas ba. 3 ka tawo diri sa luyo moy nag kuan ra sa kanang iyang saban gani nga para pa kanaog pagsiga gid sa pagsiga gid sa kanang wire motong nga hapa ang mga tao. Ang boom truck gipanag-iya sa Sarnid Trucking nga nagbase sa Labangon ug maoy giabangan sa tag-iya nga si Chengo aron kargahan sa container van nga maoy himuong banghaw sa mga trabahante. Nya kanang nadia himo na namugtulay kanang gikuralon lag kawayan kay sapa man na dia. Matud ni Lilibet Milanat pa og pila ka minutos nga dunay niduol og nitabang sa mga biktima gumikan sa kahadlok nga makuryentihan. Ang 5 ka mga biktima giila nga silang Lorwi Aloro, Quintilon Sabiliano, Milbert Opianga, Bisilio Alibia ug Adam Lirasan. Ang mga biktima daling gidala sa tambalanan samtang nasayran nga si Sabiliano maoy giingong nagrabihan human makaangkon og paso sa iyang kalawasan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Isa ka sakop sa gun for hire ang napatay kaganiha base sa impormasyon nga nakuha sa buhatan sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office. Apan gawas sa iyang pagkalambigit sa gun for hire, usa sab siya ka sinaligan sa usa ka drug lord sa Sugbo. Ang detalye giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Patayong sa kanorman Maramara, diyang nisuway og sukol sa mga pulis nga miserve sa warrant of arrest bato kaniya. Hiniusang pwersa sa CIB, SWAT ug Pardo Police Station ang miadto siyang gipuy-an kaganiyang kadlawon sa sitio Kalubihan, Tabunok, Talisay. Ang warrant of arrest alang sa kaso nga 5 counts of rape. Matud pa ni Police Chief Inspector Michael Angelo Beltran sa Pardo Police Station, nisuway og sukol ang suspitsado nga armado og 9mm pistol. Actually, dugay na siya sangita kay 10 most wanted man na mo. 10 most sa 10 most wanted na. Dugay na nagpangita siya. Dugay na nila nga gipangita si Maramara nga anaa sa listahan sa most wanted person sa Pardo Police Station. Sumala sa City Intelligence Branch, sakop sa gun for hire si Norman Maramara, kinsa giilang nga responsable sa pipila ka mga shooting incidents sa dakbayn sa Sugbo, hilabi na gyud sa Barangay Inayawan. Mato ni Superintendent Romeo Santander nga gawas siyang pagka-gun for hire, usasab siya sa mga sinaligan sa usa ka drug lord nga naglihok sa Sugbo. Kanan siya ma'am, gun for hire, and then he's also involved in illegal drugs, and then mana ma'am, kunay pali mahug magud siya ma'am as sinaligan gid sa usa ka drug personality. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. 3 ka mga suspect ang gipangita sa kapulisan nga gituhuang nalambigit sa kamatayon sa 17 anyos nga estudyante sa San Carlos. Usa sa mga suspect midagan sa Bohol, samtang ang usa gipangita sa Konsolasyon. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Nadugangan ang mga tao nga gipangita sa kapulisan kalabot sa kamatayon ni Karen K. Montebon. Gikan sa usa ka suspect ni saka na kini sa tulo nga pulos gingong dunay koneksyon sa biktima.
Circumstantial evidences ang gibasihan sa kapulisan sa pagtubok sa tulo nga mahinungdanon sa kasulbaran sa kaso. Matod ni Lapu-Lapu City Director Armando Radok nga pakyas sila kagahapon sa pagkuha sa duha ka mga tao nga ilang gigukod. Usa ka team nga ginangkuban og 12 ka mga pulis ang milabang sa probinsya sa Bohol sakay ang pump boat paggukod sa usa ka suspect apan napakyas ang ilang lakaw. Although it was based on circumstantial, also the pursuit was purely based on circumstantial, connecting circumstantial evidence. But and sad to say that in the evening turned out negative. But just the same, the parties being pursued kay wa magini nato maapsi, I decided last night to conduct them. Gipabantay ni usab sa mga pulis ang pantalan sa Butuan ug mga pantalan sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga suspect wa maabti sa kapulisan sa lungsod sa Konsolasyon. Matod ni Radok, kanhi mag-live-in partner ang mga personalidad nga ilang gigukod sa Bohol ug Konsolasyon. As to the relationship of the boat, sa relationship sa Gilombo sa Bohol ug sa na-confirm na to nga there was a time nga they were a live-in partner. Nakaistorya ni Radok sa telepono ang kanhi mag-live-in partner ug mipasalig nga mudangop sa ilang buhatan aron limpyuhon ang ilang pangan. Giumulang task force sa kapulisan nga ginangkuban sa kapulisan sa Lapu-Lapu, Mandaue, Cebu ug Provincial Office. Kung personal nga motibo ang gisubay sa kapulisan kagahapon, laing anggulo na usab ang ilang gitutukan karon. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Usa ka separate investigation ang himon sa National Bureau of Investigation sa pagpatay sa usa ka estudyante sa San Carlos. Ang amahan sa biktima midangop sa NBI kinsa aduna nay testigo sa krimen. Kini-aksyonan ni Jinky Rosit. Yung mga wire fraud, bank fraud. Nagtukod og usa ka special team ang National Bureau of Investigation nga mutabang sa imbestigasyon sa kamatayon sa 17 anyos nga si Karen K. Montibon. Matod ni Attorney Agosto Isidoro, bisan og managlahi ang imbestigasyon nila sa kapulisan, makig-alayon gyapon sila sa PNP sa mga impormasyon nga ilang makuha. Pagkakaron din na sila nahinabi nga mga testigo nga dako og matabang sa pag-ila sa mga suspect. And we are planning to coordinate with the PNP regarding their findings, their autopsy reports, and if they have a cartographic sketch of the witnesses, of the subject, the possible subject. Matod sa NBI nga ang amahan sa biktima nga si James Montibon midangop sa ilang buhatan alang sa usa ka separate investigation sa kaso. Sama sa pulis, dako sabang pagtuo sa NBI nga kailara sa biktima ang mipatay kaniya. Wala pa kaming na-determine kasi so far wala pa namang kami concrete evidence na mag-establish ng motive. Siguro ang PNP mayroon na siguro siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Usa ka senior vice president sa usa ka bangko sa Sugbo ang nag-atubang karon og reklamong may kalapasan sa Republic Act 7877 kon Anti-Sexual Harassment Act. Usa ka junior account officer sa PhilTrust Bank mireklamo sa NBI nga gipanamastamasan siya sa ilang senior vice president samtang naa sa trabaho. Base sa affidavit complaint, inay nga mag-sorry ang opisyal, giharas pa kini og gidemote hantud nga gitaktak siya sa iyang trabaho. Gawas sa kasong kriminal, midangop sab sa buhatan sa Department of Labor and Employment ang empleyado. She was transferred and harassed. She was constructively dismissed and demoted. Prayer vigil gipahigayon sa University of San Carlos kagahapon. Agig pagpakita og simpatiya sa namatay nilang tinun-an nga si Karen K. Montibon. Kasagaran sa mga tinun-an og faculty staff bot nilang ibalik ang death penalty sa nasod. Ang kompletong detalye giaksyonan ni Ray Pasaporte. Napuno sa emosyon ang dulan 500 ka mga tinunan og faculty members sa University of San Carlos diyang nagsugod ang prayer vigil kagabi alang sa kamatayon ni Karen K. Montibon nga usa sa ilang mga tinunan. Sa mensahe nga gipangsuwat sa mga tinunan sa Freedom Wall, sagad niini nanawagan og hustisya alang sa kamatayon sa Batan-on. Buot nila nga ibalik ang death penalty agig silot sa mga kriminal.
Nang hinaot sab sila nga mudayon sa pagdagan pagka-presidente si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Usa sa suod nga higala og classmate ni Montibon nga si Tricia Guzman nihulagway sa biktima nga mahadlokon sa Ginoo. Nanawagan ang faculty members sa mga tinunan nga ipadayon ang pag-ampo aron makabot ang hustisya sa biktima ug sa pamilya niini. Let us continue to pray for Carmen's soul and that justice will prevail over the mystery of her death, which our Lord Jesus Himself have experienced. There's always the reality of life. Matud ni Salas, ang presensya sa mga tinunan agig pagpakitag suporta ug pagpangita sa hustisya. Dili lang kang Montibon apan lakip na sa ubang biktima sa linuog nga krimen nga nahitabo sa atong komunidad. We continue to pray. We continue to hold on to that faith. We continue to hope. Behind the cross is actually the promise of the resurrection. And think with this, the reality of Jesus' suffering and death will become meaningful also for all of us. Giauhag ang tanang tinunan sa pagsulob og itom nga sinina o baka itom nga armband agig pangkondina sa kamatayon sa ilang kaubang tinunan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Adunay mga violation sa Environmental Compliance Certificate ang developer sa usa ka subdivision sa Barangay Tawason, Mandaue, kansang riprap na hugno. Posible nga multahan kini og nga sa matag violation og dili na ipadayon ang pagdevelop sa lugar. Ang exclusive report giaksyonan ni Ryan Sorote. Migawas sa report sa Environmental Management Bureau sa Region 7 nga dunay nahimong violation ang developer sa Villa San Sebastiana kansa riprap na hulpa ni atong Domingo. Base sa pakisusi, upat sa 17 ka mga kondisyon sa Environmental Compliance Certificate ang na-violate sa developer nga mo'y nakapangan sa ECC. Napakyas ang pag-comply og mga mitigating measures, pagpananom sa developer, kapakyas sa pagsumiter og project environmental risk categorization ug ang kapakyas nila pag-umol og environmental unit nga mo report sa ilang compliance. 1, 2, 3, 6. So muna ang mga violation nga na-identify. Gawas sa upat ka ECC violation, migawas usab sa pakisusi nga huyang ang nahugno nga riprap. Nakita usab nga huyang ang nahibilin nga riprap nga nagpabilin nga nagbarog og delikado nga mahugno. Padadaan sa EMB7 og mga notisya ang Villa Sebastiana ang naghimo sa riprap ug ang mga residente alang sa usa ka technical conference sa nahitabo. Tubong niini nga makatubag ang developer kun nganong nahulpang riprap nga midahili ngadto sa panimay nga miresulta sa kamatayon sa usa ka batan-on. Karon gud we say that nag-violate sila automatically without giving also their chance. So we violate the protocol or giving the chance to justify their violation. Mahimong multahan og 50,000 pesos ang matag violation sa developer. Kung dunay makitang kalapasan nga nahimo ang developer, posible nga hingpit nga ipahunong sa EMB ang development sa lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Bureau of Immigration dunay fixers alang sa pagpalusod sa mga langyaw nga illegal nga motrabaho sa Sugbo. Matud sa NBI, nathap sila nga dunay nagdawat og suborno gikan sa Immigration Office. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Tungod sa sunod-sunod nga dakop sa mga foreign nationals nga nalambigit sa mga illegal nga kalihukan sa Sugbo, nagduda ang National Bureau of Investigation nga posibleng dunay mga kawani sa Bureau of Immigration ang nagdawatan og suborno gikan sa mga langyaw. Nasayran nga nahimong modus operandi sa mga Korean ug Japanese nationals nga mangayo og temporary student permit gikan sa immigration aron sa pagkuha og English language course. Apan luyon niini, nagtrabaho sabdi sila dinhi sa Sugbo. Ang maong palusot, tataw kaayo nga may koneksyon gikan sa Immigration Office. It should be studied by our legislator because it is being used because of that gray area in the circumvention of law, and our government is deprived of proper taxes. Gibutyag sa NBI nga mismong mga human resource officer mitugan kanila nga dunay mga fixers nga milihok sa mga papeles sa mga langyaw nga taga Bureau of Immigration. We received some pillars from some teachers in this English language schools, and I think
they will be coming to issue judicial affidavit to that effect. Pahimangno sa NBI, di sila magpanuko sa pagpasaka og kaso batok sa mga abusadong opisyal sa gobyerno. Suway na mugikuha ng habig sa Bureau of Immigration apan mibalibad si Madarang tungod kay busy sila sa pagatiman sa mga dokumento sa Japanese nationals nga dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Sa mga balita sa gawas sa nasod. Nahimong usa ka disaster zone ang Coquimbo, Chile, human sa magnitude 8.3 nga linog kagahapon. Gisundan kini sa usa ka tsunami nga mianod sa mga barko ngadto sa kadalanan. Nagtipunog ang mga sakyanan ug mga gamit ug mga kabahin sa mga panimalay nga giguba sa linog ug gianog sa tsunami. 12 ka mga tawo ang gituhuan nga nangamatay ug adunay 5 nga gikatahong missing. Gibanabana nga mikabat og binilyon ang damage human sa sunod-sunod nga aftershocks. Kapin sa 1 ka milyon ka tawo sa coastal areas ang gipabakwit. Pipila ka mga coastal towns ang gibaha usab sa mga gagmay nga tsunami waves. Kabahin sa syudad sa La Serena, natabunan og lapok nga dala sa mga balod. Nagtipunog ang mga barko sa sakyanan og mga patay nga isda. Sumala sa Pangulo sa United Nations Offer for Disaster Risk Reduction, nagmalampuson ang kagamhanan sa Chile sa pag-minimize sa mga casualties. Lakip sa gi-invest sa Chile ang mga mas ligon nga infrastructure, early warning systems, ug urban planning nga mo'y nakasalbar sa kadaghanan. Mga magbabalaod sa oposisyon sa nasod sa Japan, suway nga may babag sa pagpasar sa usa ka balaodnon nga magtugot na sa military nga magkigubat gawa sa ilang nasod. Ang mga supak sa balaodnon miilog sa microphone sa committee chairman aron dili kini makapanawagan sa pagbutar sa balaodnon. Ang mga opposition lawmakers nagpatong-patong aron ilugon gikan sa upper house chairman ang papel sa balaodnon. Apan ang ilang pamaagi nga gihimo human sa pipila ka oras nga pagdebate napakyas sa pagpugong sa mga sakop sa ruling coalition sa pagbutar pabor sa balaodnon. Ubos sa gilaraw nga mga kausaban sa papel sa military sa Japan nga gitawag nila og self-defense forces, kini adunay option nga magkigubat alang sa pagpanalipod sa ilang kaalyado bisan og walay direct threat sa ilang nasod ug sa mga tawo niini. Ang constitution sa Japan human sa Second World War nagdili kanila sa pag-apil og gubat gawas lang sa self-defense. Dili mo menos 29 ka mga refugees ang gidakop lakip sa suspected terrorists dihang nahitabo ang kagubot tali sa mga pulis ug mga Syrian refugees. Ang mga pulis migamit sa water cannon ug tear gas dihang suway nga mulusot ang gatusan ka mga refugees sa barrier nga gibabag sa border sa Hungary ug Serbia. Gisaway ang gihimo sa Hungary sa Prime Minister sa Serbia nga mihulagway sa brutal ang gihimo sa gobyerno sa mga refugees. Ang Hungary nakahukom sa pagsira sa ilang border aron kapugnan ang bagang duot sa mga refugees gikan sa Serbia. Tungod sa pagsira sa Hungary sa ilang border, ang mga migrants nakakita og kagian paingon sa Western Europe pinaagi sa Croatia. Nag-ilog og sakay ang mga refugees sa unang biyahe sa train nga mudala kanila ngadto sa uban nga nasod sa European Union. Tungod sa kadaghan sa mga refugees, gisiran usab sa Croatia ang ilang border uban sa Serbia. Pipila sa mga refugees gidala sa Croatia sa mga asylum centers. Apan wala mato ang gidaghanon niini. Sobrang kusog ang gigamit sa usa ka pulis sa alang sa pagdakop sa usa ka batan-on nga lalaki sa Stockton, California tungod sa salang jaywalking. Ang lalaki gimanduan sa pulis nga palingkuron human gidakop apan dihang wala kini mulingkod. Gihasmagan kini sa pulis nga migamit sa iyang baton alang sa pagpiit sa tiil niini. Sa video makita nga mitikongkong ang batan-on ug nihilak samtang gisinggitan sa pulis nga dili kani mo resist sa iyang pagdakop. Ang mga nakakita mibadlong ug gisinggitan ng pulis nga usa ka batanon ang iyang gidakop ug jaywalking lang ang sala niini. Apan wala matagbaw ang pulis ug nangayo kini og backup ug nangabot ang lang ang 8 ka pulis aron lang sa pagdetain sa teenager. Ubos sa balaod sa California, ang salang jaywalking adunay multa nga moabot og labing taas $191 US dollars. Subli na sad nga misiaw ang mga notado nga mga ngiguay dinhi sa Sugbo. Diin biktima nila mao kadtong mga tawo sud sa dagkong malls ning syudad.
Kapulisan mipakatap sa mga hulagway sa maong grupo alang sa hinanali nga pag-ila kanila. Ang reklamo giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Namroblema karon ang Waterfront Police Station tungod sa padayong pagsiaw sa siyam ka mga sakop sa giyong mangingilad nga nakapiyansa human sila madakpi kaniadto sa Mandawi City Police Office. Si Police Chief Inspector Jose Hesto sa Station 3 mibutiag nga punteriya sa grupo sa mga mangingilad mao ang mga dagkong mall sa syudad. Nasuta nga gawa sa pagpanguot na lambigit na sab ang maong grupo sa pagpanglabni ug butang nga gikabalakan sa kapulisan. Awhag nila sa mga security personnel sa mga malls nga magbinantayon sila mga customers ug i-report dayon sa kapulisan ang mga kadudahang liok sa mga tao sud sa ilang area. Actually kanang laglag ba rin para lang sa ako tag problema kay may balik sa sila. Pagpiyansa nila, message sila ko snatching ko o kanang ilang mga security dia mo pansam sila para nga tong crime volume dili mo taas. Kan ang sab ang mga pulis magbit dia sa kuan disarma manggalita. Usa sa mga laka nga gihimo karon sa kapulisan mo ang pagpakatap sa mga hulagway sa siyam ka mga tao aron daling makabantay ang publiko. Ang maong paagi dako og natabang sa hinanali nga pag-identify kanila sa mga gwardya. Padayon pa hinuon karon nga gipanidaan sa kapulisan ang nahimutangan ining siyam ka tawo nga gituhang sakop sa usa ka sindikato. Ni sip sila kay namutang mga sticker dia sa mga kuan. Kita nila mga naong adto na sa mga mall sab. Unya identify sila gyud sa mga victim. Muna among kuanggit karon monitor. Kami ra sa bantayan ana. Ug naami di man mangigo. Muna nga among ibuhat butang mga tuang picture nila. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Landfill sa Central Visayas pasirad-an na sa Environmental Management Bureau. Nunot niini gi-require na usab ang mga dagkong industriya sa pagpameno sa ilang basura. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Giplanuhan nga hingpit ng pasirad-an sa Environmental Management Bureau ang tanang mga dump sites sa Central Visayas. Kini gipangandaman sa EMB7 nunot sa pag-require nila sa kapin 2,000 ka mga dagkong industriya ug mga mall sa pagpakunhod sa ilang solid waste. Gimiting sa EMB ang mga kumpanya nga nimutang sa Butuan River sa Dakbayan sa Mandawi. Usa sa pioneer project ang pag-rehabilitate sa hugaw na kaayo nga Butuan River tungod sa pagpataka og labay sa mga mulupyo ug mga kumpanya og industrial waste sa sapa. Gipasalig sa 42 ka mga kumpanya nga dunay discharge permit gikan sa EMB7 nga ilang i-adapt ang Butuanon aron makatabang. Out of the 43 companies with permit, imagine we can produce 695,000 cubic meters of water. Tudluan sa EMB7 ang mga kumpanya nga dunay water treatment facility sa paggamit sa ilang treated water alang sa pagpaminos sa production cost. Giauhag ang mga mall sa paggamit og tarong sa ilang mga materials recovery facility aron mokunod ang ilang solid waste. Target nila nga makunhuran ang 146,000 tons nga inadlaw nga koleksyon sa basura sa tibok Metro Cebu. Matud nila, inay panglabay sa dump site, mas maayo nga i-convert sa kwarta pinagi sa MRF o recycling ang ilang mga hugaw. When you recycle, you can save money and you can make profit when you properly operate your wastewater. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Hola mga kapatid! Thank God, it's Friday! Ugmang gabi for one night only ang mga kwento ni Lola B, B2B as in back-to-back. Subli natong masaksihan ang mga storya ni Maria Makiling ug ang Dalagang Bukid sa lolabasyang.com. Bisan kinsang niagi sa pagkabata, makahinumdum gyud sa hulagway sa usa ka tiguwa nga adunay puting buhok ug kanunay galingkod sa iyang rocking chair. Samtang nagsugilanon o gipaminaw sa mga bata nga naglurag sa saog. Ang pangalan ni Lola kay si Lola Basyang. Ining higayuna dakong kalipay nga gipaambit sa TV5 nga ihatod na kaninyo sa nag-inusarang Happy Network sa Pilipinas ang nabantog na nga mga kwento ni Lola Basyang pinaagi sa programang lolabasyang.com. Ang subling pagbuhi sa mga classical stories nga may modern day twist. Kini makita sa telebisyon matag Sabado sa alas 7 sa gabi. Ug gani ugma sa gabi subling ipasundayag ang back-to-back story nga nakapatrending worldwide sa mga nakalabay ng episodes sa lolabasyang.com. Ang Maria Makiling ug ang Dalagang Bukid na naging prinsesa.
Sundi ang makalingaw nga sugilanon ni Maria Makiling nga gibituuna ni kapatid Jasmine Curtis Smith. Tawagin mo na lang akong Maria Makiling. Samtang ayaw sabsipiyata sa pagtanaw sa heartbreaking classical story ni Yula Caballero kinsang mooy mobida sa Dalagang Bukid kung diin makauban niya isip mga kontrabida ang trending kaayo karon nga mga pa-baby girls. Amo mo ko! Sige po, Senyora Berbra. Kami rin, tatawagin mo na kaming Baby Regina at Baby Beverly dahil kami ang pa-baby girl at walang makakapigil sa amin! Linahigyod ang programang lolabasyang.com tungod kay kinsa may magtuo nga mamahimong groovy og sabay sa uso ang lola nga mogamit og iPad o kon high-tech nga mga gadget sa pagkatud og sugilanon imbis nga sa libro magikan ang pagabasahon. Si Lola B gibidahan sa veteranang aktres na si Boots Anson Roa Rodrigo og nakabase ang iyang mga storya sa published work nga mga kwento ni Lola Basyang nga gisuwat ni Severino Reyes og kini gidirher ni Percy Intalan kauban ang award-winning filmmaker nga si John Robles Lana. O alang sa walay karapusang mga showbiz chismis o baniko ninyo, matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5, 101.9 News FM Cebu. Alang sa Lights, Camera, Action, Showbiz, kini si JP Laucot Serra o ang atong word of the gay nagkanayon. Ang tunay na kaibigan ay true friends sa Ingles. Agay! Tunay nga kaibigan, true friends mo gyapon, di ba? Exactly. You didn't get the joke. Sa man, explain ko. Never mind. O bitaw na nga word of the gay. Yes. Have a good weekend. Have a good weekend, Glenn, and to everyone else. Ug maugkanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!